Guys, kani nga bata no, katong na missing 2 years old. Oh, ayaw mugtuo anang albularyo sa klaro lang. Daghang kay nagpangayoon ug unsa pa ipanghalad-halad diha. Sus mahurot na lang na inyong kahayupan diha. Mao nay klaro. Isalig sa Ginoo, ampo kinasing-kasing dala pangita. Tapos iadto sa pulis, ipa-interview tanan kutob sa nagpuyo diha kana kung kinsa man galing ang naa diha or na ba kay mga silingan diha, ipa-interview na kay ngano diha na makita sa official appearance palangdaan o sa iyang pag-deliver sa iyang istorya. Pag di gani magkadimao kana guilty na, mo nay tarong. Imposible po kay pataka man mo panumangin ang mga engkanto diha. Sus, na normal man ang engkanto kay naman na sa Biblia, pero dili na sila manghilabot kung dili po ka makasala. Pasayloon po ka anak nila kung wala nimo tuyo basta manghayo kag pasaylo mo na tinud. Pero inyong pasanginlan dili na mao kabalo mo karong panahon na. Sus, wakwak aswang manananggal o unsa pa diha wala na nag-vlog na tanan na sila wifi ron lagi tinuod kawatan gani mag-vlog pa man gani baga pa man kay now mo na kuha mo base gihimo ra na nila content. Ayaw mo pagtuo ana ang kinalasan ana di na gid mabalik na to ang bata.